Kay starring tani sa kuan. Tipo ni, si Bart rada ay nag-drive. Hala, grabe. Hala, kamao na gid si Bart. Diliti uy, bahalag madako na siya bang nga ana siya. Kamao na siya. Ikaw gwapo weng. Kamao na day ka mag-driver? Dugay na? Wow. Bisag ulan, ilan ang gihakot guys. Oh. Gihakot na ninyo. Gihap na ninyo? Masay na sayop na mo gihap ha? Gaulan, gaulan, gaulan. Gaulan. Ay gamay motor o mo agi. Kidot. Ayaw sa oy. Sige. Nabuang na yun ni. Na motor nga gamatoy ni agi o. Ara. Siyaro, wagi, sobra? Basi nalimot mo gihap, ha? Ha? Napa man, oh? Buang? Waday labot buang? Waday labot buang, weng? Ah, mana day dagto? Ha? Oh! Hoy, naapa mante? Naapa dito? Ha? Ang kasulod manggod na.